Patay. So mayong adlaw mga ma'am sir. Karon baliko na ko tong bata nga akong nakita ma'am sir no, nga siya na lang nagbuhi siya lulog-lula. Kintaw ng bata ma'am sir, namuwak lang kintaw lubi kay para makapalit og bugas kay wa pa jud daw sila pamahaw. So katong nagpaabot ma'am sir no. Salamat jud kay sa inyong kamayo ma'am sir. Dili naman mo pabanggit sa inyong mga ngalan pero kabalo ang Ginoo sa gibuhat ninyo sa isig ka tawo ma'am sir. So katuday nagpaabot mga ma'am sir no. Salamat jud kayo sa inyo ha. Palit og sinila sa bata og Jollibee para makakaon din tong bata og Jollibee ma'am sir. So ako sa tuon karon ng bata ma'am sir. Ako na pa. So karon mga ma'am sir, wala jud ako nasapon ng bata ma'am sir pero na nakasulti sa ko nanisaka og bukid kay nanguhag karlan kay mayo na lang daw niya ibaligya para makatigom-tigom sa kwarta. Believe jud ay kuaning bata. So karon nga karsada ma'am sir, diri daw padulong ang bata. Namay nakasulti sa kuha nga naa daw sa sapa. So wala na daw lain sapa diri atong tuon. Tapos ta. Ako daw ni diri nga sapa daw mga sir. Nalag ng bata niyo mura jud tag nagdakop-dakop. Pero Aman. Long. Naroon din bata ma'am sir. Pwede nga nagkuha ko tuwan. Ha? Tama nagbukan sa kamote dito ba ng bukid? Kamote ay. Kumusta naman? Kamote balangoy? So makita nimo ang katubihan sa bata mga ma'am sir. Nang hugas ko itong tawag kamote. Gusto man para mo na yung baligya? Kuya, para makatigom-tigom kong kwarta lang. Para makatigom-tigom kang kwarta? Bilig ko ang bata agad. Mga pila man pong kilo ali? Huwag mo na yung baligya? Tag-20 ang kilo. Tag-20 ang kilo? Pila man ito ilo, be? 5 kilo. Gainar ka diri ha? Kuya. Gainar ka? Oh. So karon long ayaw na lang nagtiwasa ha? Kaya nato ihatag di mo, ipaabot sa mo ha? Sige, isulod sa ibribi. Inuhal kita sa inyong balay. Asa man na imong lula di ay? Wala man ako masapon sa inyong balay. Suroy to. Ha? Suroy. Suroy? Suroy imong lula? Taagto kita. May lag, nakauli na imong lula dito. Di ako na idala ni Bi. Ha? Daog na lang. Daog na ni mo? Nakita dyan yung mga sir na sa katugihan ng bata. Ito man yung sinilas. Butol na yung sinilas naman sir. Supaya kapuan. No? Singal na ning straw. O dali lang sa kaya. Balik. Ako pa kasi balay. Kumaon yung balay kilayo man. Mga sa kamuti. Kani mga ma'am sir, ugma din ako ipa-trabaho ugma kay dili pa man nato makayo dito ma'am sir. Ang importante sa mga tarong na magda na to sila sa ilang needs. So kani dito nilang meet up. Ako pa po din pintaon-taon pilay igasto ani ng meet up. Wala din yan wala din inulo ha man. Ako yung inulo rin. Kaya ako pa din tulong. So hindi kayo ilang kuhan mga ma'am sir. Sabi ka, nakukno na ba? Kung sa mamuli, ano ka ka? Ako din siyang apo. Apo ko rin. Oo, kanina ako andun siya. Alilong. Ngayong hapon. Alilong. Swerte na akong pagkahapon. Makuli ang iyahang ibuhi. Ayun na lagi. Naraday ang ulo mga ma'am sir. Tay! Ngayong hapon. Oh, kumusta man? Ha? So, mao din yung gibuhi sa iyang kung ano man sir no? Ang iyang lulo, katong yung lula. Pero yung lula, karon wala, diri na, kaya mataw. So, kani si tatay long dirir ni siya. Kani kinsa man yung balay sa imo kuning lula. Akibali imo na ning lulo sa tuhod. Ali, kaya mag-istorya ta. So kibali kaning sinulo mo ni mong lulo sa tuhod ay. To believe kay kuan siyang kaning bata ma'am sir kay ngon jud ako kanang first generation bitaw
nga pagkaapuhan second generation na din niyang lulo. Pero siya gyapon nagbuhi mo nang daghang kay nibilib sa imulong no. Muna giingon na tulong ho. Ikaw taas juga ka maon kay usap adabi gyud nimo pag-atiman sa imong apuhan no. Kay kasagaran sa bata kay kun ani gyud kuana kani magpasagdan lang kay gusto una-unaon lang lang kubalingon pero kaning bata naguna-huna jud siya apuhan. Pila na kay edad nimo tay? 80. Sige, pwede dikto rami tay ha. Balikan na. So dito alang ni magkuhan sa ilang balay mga ma'am sir no, balay sa bata. Dili. Ay nay, pwede ko musakanay no. O karon mga sir kaniyo, ako paning estimiton ilang lipa og pila yung magastuan eh. Napa magayday kuan di o, nangabawog na, nangabali. Ya gani. Ano ni? Ako nang may palitan og marin siguro og makuhon para dili na sila matuan no. So karon na sa akong pagbalik na inako i kuan sa inyo na pa ipaabot. Unsa man? So dong layong sa kong kandi. Naka ipaabot sa inyo ha. Unsa man bali? Kuan na surprise. Dong nakoy pangutana ba? Kanang mo eskwela ka karon or unsa ba? Sunod na lang. Sa sunod lang kami eskwela. Nganong dili man kami eskwela karon nga tuig? Kuan man lagi na siya andam. Wala ka tandam. Napa man siguro ikuan, napa man siguro iwi nga mag-eskwela ka. Pero kung sunada ka mo eskwela karon nga tuig. Dili, sunod na lang. Sa sunod na lang. Sige, mo na giingon ma'am sir nga dili gyud ang bata mo eskwela karon nga tuig. Sa sunod na lang pero nakasabot ko sa sitwasyon sa bata kay siya man gyud nang inabuhi siya ang akuan. Pero basin ka lang yan sa sunod sa tuig. Oo. Lakaw-lakaw na sa gasa, di pita sa kuya, bugasan sa makaagay ko, palit bugas. Para sa inyo hanay no. Oo. Sana lang yung bata ngayon nanay karong panahon kasagaran sa karon nga bata ngayon nanay idara langyaw duwa pero kaning bata gisakripisyo ang iyang kaugmaon para sa iyang mga apuhan. Duwa man siya pero dili gid ingon siya nga maguno. Maguna-una din sa pagkaon sa inyo ha. Munang salot kay kuha ning bata ano daghang kay nibilib aning bata. Nay mangutan ako nay ba unsa may address jud diri nga lugar nay? Kabalalahan Sangay. Kabalalahan Sangay pasulod sa Rizal. There's Buena Vista. Ang address diyan ay mga ma'am sir kato nang utana ug unsay address ng bata Kabalalahay. Kabalalahan Sangay. Ang among baryo Sangay. Kabalalahan Sangay. Katong sa nangutana sa kuno ug unsay address sa bata Kabalalahan Sangay. Diri na agion sa Rizal, diri sa Buena Vista. Magsunod lang mo diri ang apelyido ninyo na is unsay apelyido ni Mulong? Gonzaga. Pagitaran nyo ning bata Gonzaga apelido. Kay ilado naman ni diri makita rin ninyo tudluan ra mo sa mga tao diri kay mga tao diri mga butan. Kaning mata mo diri ma'am sir, palitan ko ning cellphone ugma no. Kay para kung kinsa tong gusto mo kontak sa iya direct na lang mo sa iya. Sa katong gusto mo magpaabot og tabang palitan ko ning bata og mag cellphone para makontak ninyo. Na kuyaw kaya kung tigalsag bugaso, tigalsag grocery, pinakagahi na sa butuan. O katong ningon na katong itong scammer sa Pasoy Vlog, pick page to na ako mga audience na rin loyo. Di na may mga scam, kaya di na may manginahan lang kwarta. Kala mga scammer, maunang magsigig message sa inyo nga tagaan mong 10K. Pero kami, dili mi mo message Salamat. Kanina, isa ka karton, aninay, puro dilata na tanan. Kani mga grocery. Salamat kayo, mga bata. Ay, sana. Paan mo sige noon. So, katong nagpaabot og tabang Kailangan na kasabot sa sitwasyon sa ubo, uyog-uyog. Kaning balay, sige lang na, kaya ato ni payong ba? Nangatbat na. Isang lagiit na. Ang problema, anig batagag ka, padung taas. Hindi ko pagkabalik. Buka tong isa ka karton nga puro dilata. Pag-iahugmat ha. Sa dihang wala ko dapat dunay nindul sa Namoy kalibi ha. Ulong-ulong. Kanilay.
Agay ka buta. Dilata ni tanay. Lah. Uy, pag... Oh. Wala nilagiti na. Balik natin. Sige ra. Talilong, sinilas mo. Oh, sinilas ko din ako kay sinilas na ay nagtulong. Patay. Narubak na. Isa-isa ka na. Ako rin bala. So ang balkon ni nanay mga ma'am sir, magko na gud. Salamat kayo, ya. Salamat sa mga tao nga. Nagpaabot anay. Salamat sa Ginoo ha. Sige na, salamat kayo na ya. Paano, nangabalik na gid ang Sir, kay bagsak na. Nagbalik na. Na, balik na. Wala, dili na ko magdugay ha. Nalatiin rin. Yung, hindi ko magdugay ha. Balik na ko diri ako na. Salamat. Sige, amping na ka na ya. Sige na. Salamat. Long, namin Jollibee long ha. Pagkaon mo ha. Tanan sinilas, tulo na kabo kay para mabugto ang isa na pa reserva. Pag mabugto ang isa na pa reserva. Salamat sa mga bata. Sige.